Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis, ug sa tanan din kining atong Sibya, nahiabot, ingon man usab katong mga tao nga nagtan-aw sa YouTube. Kini ang inyong magbalantay sa pagtuo, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Ang akong timbaya usab ngadto sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Espesyal gyud nako silang itimbaya tungod kay kung wala ang mga mag-uuma, wala ang mga mananagat, maglisod yun ta o puyo nining kalibutana. Ako usab nga timbaya sa ato nga mga ginikanan, labi na sa mga parents karon. Karong adlawng Lunes, June 1, gasugod karon ang online nga pag-register sa mga anak aron mo eskwela. Niya na taning gitawag og virtual learning. Ambot mo saler ba kani mo effective baka ni, pero lisod kaayo, pero mao'y gipangayo nining panahona tungod kay niamang kita sa COVID-19 diin atong gipaningkamutan nga unta mawala na gyud kini ug atong iampo nga ang ato nga mga scientists makadiskubre na unta og vaccine aron masumpo na kining coronavirus disease. Karong adlawng Lunes, Hunyo 1, 2020, atong gisaulog karon ang kapistahan ni Mama Mary isip Mother of the Church. Mary as the Mother of the Church. Unya, ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labang pari ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tao nga nagtanom og mga paras. Gilibot niya gilibot niya kinig kural ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas ug gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug bipanaw siya. Sa pag-abot na sa tingpamupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang ulipon, gibunalan nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon, apan siya gibunalan nila sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Mingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron nila ang akong anak." Apan nag-ingnanay ang mga saop, "Kini mao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan." Busa ilang gidakop ang anak ug gipatay ug gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, "Nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan?" Adtuon niya og pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha nakabasa kamo nining bahina sa kasulatan, ang batong gigisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. But untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hudiyo kay sila nakasabot nga sila maoy giigo sa sambingay apan nahadlok sila sa mga tao. Busa mibiya sila kaniya ug nanlakaw. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, aniya kita sa kapistahan sa Mahal nga Birhen Maria isip inahan sa Santa Iglesia sa simbahan. Nindot kayo kini nga una nga pagsaulog nato human sa Pentecostes, human sa pagkabanhaw sa tong Ginoo, human sa iyang pagsaka sa langit, unya human sa iyang pagpadala sa Espiritu Santo. Atong gisaulog ang Pentecostes kagahapon o ato yung hinumduman nga ang Pentecostes mao ang ika-50 ka adlaw
human na banhaw nga itong Ginoo, unya gipadala sa Amahan ug sa Anak ang Espiritu Santo. Sa ako nang gikasulti, daghan na kaay akong mga pamalandong, ng Espiritu Santo mao ang magdala kanato sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo mao ang mugiya kanato aron maglakaw kita sa maayong nga dalan. Ang Espiritu Santo mao ang maghatag kanato og grasya aron makahibalo kita nga mopuyo sa kalinaw ug mahibalo kita kung naa nga to ang kalinaw kita mahibalo usab nga mopasaylo. It is the Holy Spirit that guides us in order to walk into the path of righteousness. It is the Holy Spirit that gives us the peace of mind, because with the peace of mind, this is the result of being a man of a heart with forgiveness, the man who can forgive. If a person can forgive, then he can have peace of mind. And that is because the Holy Spirit is with him. It is through the Holy Spirit that we can have peace of mind, because we are able to forgive people. You have no peace of mind, it is because you cannot forgive people. It is only when you have peace of mind, it is because you know how to forgive. And then, today, we are now on the first day of ordinary time. But we are now in the 9th week. Niya na kita sa ordinary time according to the calendar of the church on the 9th week. And then, on this day, the gospel speaks about the parable of the vineyard. Ang tagiya sa kining vineyard mao ang Ginoo. Unya ang vineyard mao ang kalibutan. Unya ang nagdumala sa ang mga rulers, ang naa sa kagamhanan mao mga taong Romanhon at that time. Unya ang mga saop mao to ang mga rulers, unya ang gipadala sa tag-iya aron maningil sa iyang bahin mao ang mga propeta. Unya ang iyang anak naturally si Jesus Christ. Pero ang punto gyud dinhi sa ebanghelyo mao nga ang atong Ginoo, the God the Father is truly our Father, nga iyag yung gihigugma gyud niya ang kalibutan, nga iyag yung gihatagan o grasya ang kalibutan, mo na nga iyang gipiyal ang kalibutan ngadto sa mga rulers. Kung kita gud hatagag responsibilidad kana tungod kay kita giila ang ato nga katakos. When we are given a responsibility, it means to say that the giver trusted our capability. That is why importante gyud kaayo nga mamahimo kita nga magmatinud-anon. Wala man magmatinud-anon ang ato nga mga tao kaniadto sa kagamhanan. Ambot ka karon ang mga tao sa kagamhanan, ang ato nga na elect nga mga mayor, mga gobernador, mga congressman, mga senador, atong presidente, vice-presidente, tao ba nga kanang aduna gyoy kanang dignidad tungod kay sila mihimo silang mga responsibilidad atong mabantayan nga daghan kay nagreklamo kini laging SAP, kini bang gitawag og Social Amelioration Program Fund. Unya nahitabo man nga ang karon noon nananon sa kami nga ri sa Misamis Occidental niya mami sa low risk, pero naningkamot man gyapon ang mayor nga mahatagan ang tanan, pero daghang gyapon nagbagolbol kay ang presidente gud ningon mo gud nga ang tanan tagaan. Ang punto nako dinhi nga God entrusted the world to our leaders. Nya ang ato gyud sama ato gyung tan-awon gyud nga gihatagan pa sa atong mga leaders o pag-atiman ng atong kalibutan aron ang mga produkto sa kalibutan pagasawaan sa katawhan. Mo gini importante. Nindot kayong ebanghelyo no. Kay gipadala ang mga saop sa tag-iya. Gusto man nila nga ang mga leaders, gusto nila nga sila ray mo ob-ob, sila ray mo kaon, sila ray mo dimdim, sila ray mo tag-iya sa mga produkto sa kalibutan.
Mao gyapon yun, murag nahitabo gyud ni karon. Daghan nga mga panghitabo nga ang mga leaders murag ang ilang yun nga kining personal interest maurag yung ilang gitan-aw. Unya luoy kaayo ang mga constituents. Unya mao po ni nahitabo ang Ginoo mipadala ngadto sa mga rulers sa kalibutan aron mangayo siya sa iyang pahat, sa iyang share. Pero ang iya nga gipadala gipamatay. Kadabang the man is selfish to the point that he does not share, to the point that he wants to own everything. With the selfishness of man, the world is dying. Mao na nga nakita sa Ginoo mo gi-allow niya ang China nga muhimo tingali kay nagsulti man sila nga kining laboratory made lang ang coronavirus disease. Pero di ko amot lang ha, di ko mukuan ana kay lisod ko kay na dili na proven. Pero ang importante ani mao nga ang Ginoo tungod kay gibinuangan sa uban nga mga leaders ang katawhan mao na nga nihatag siya og kining sakit aron mamaayo ang kalibutan. Dili ba tungod sa coronavirus dunay quarantine? Dili ba nga tungod sa coronavirus dunay ang mga tao nahunong na ang mga pabrika? Natanaw kini, nakita kini nga limpyo na ang atmosphere, na limpyo ang mga kapanganuran. Unya mihayag na, murag naayo na, naalim na ang ato nga Mother Earth. Sa ato pa di ay importante gyud kaayo pud ning usahay muhatag og sakit ang Ginoo para sa kaayuhan sa tanan. The Mother Earth is healed. Nature is healed. Ang Santo Papa gasigi gyud hangyo mao ban bitaw nga mipagawas siya og usa ka encyclical letter nga gitawag og Laudato Si, that our common home is the Mother Earth, that we have to take care of our common home nga mao ang planeta sa kalibutan. Mao na nga usahay pod nindot pod gyud kaayo nga kanang makailata nga ang Ginoo maong tuburan sa tanan. Ang punto ra gyud ni mao nga ang kalibutan gidimala sa mga tao nga irresponsable tungod kay gitugyanan sila pero wala nila buhata ang ilang gimbuhaton. Ila na hinuon nga gituok ang katawhan, ila na hinuong gipasipad-an ang katawhan ug wala na hinuon makatagamtam ang katawhan nga unta mo'y pahatan sa abot sa kalibutan. Unya dili lang ana ang ebanghelyo gasaysay pod nga ila pa yung gipatay ang atong Ginoo. Ilang gipatay ang anak sa Dios tungod kay sila murabag nahadlok nga maagawan sa ilang gahom. At that time people in power were really very afraid, fearful that their power will be taken away from them. Motong ilang gipatay ang atong Ginoo. Mga igsoon ato yung hinumduman ng ang ebanghelyo buot gyud nga musulti kanato nga ang Ginoo naghatag yun nato kaayuhan, gahatag nato og usa ka planeta, usa ka kalibutan aron atong atimanon og dunay responsibilidad ang atong mga leaders nga muatiman niini aron mapatigayon ang pagpahat-pahat sa mga abot sa kalibutan. Muna nga usahay ba ang atong mga leaders usahay mag-focus lang nga unsaon nga makakwartag maayo panalitan ron kanang mina, kanang mining makanindot kay nay kwarta nay bulawan makuha inana pero imong hunaon nga madaot gyud ang ato nga mga sapa, madaot ang ato nga mga kabukiran. Tan-aw gud mo sa Surigao, kumatan makaadto mo Surigao, luoy jud ang Surigao kay murag diserto. Bisan gali sa Atlas Mining sa Sugbo na dinadapit sa Lutupan, ang sapa diya namatay man ang mga sapa, wala nay isda, wala nay mga makaon tungod kay sa mining. Usahay kita magunahuna lang ta sa immediate nga atong makuha. Kaya nga atong mga leaders pod gusto pod nga ang immediate pod nga makuha pero kinahanglan gyud atong atimanon ang kalibutan. Mao na nga Santo Papa mingon gyud nga
take care of our common home, our planet, our Mother Earth. This is the only planet that we have. Muna nga, ang Ebanghelyo, gahisgot yun og responsibilidad, nga gihatag kanatong tanan, labi na sa itong mga leaders, og importante kaayo, nga sama kini sa parasan, ang kalibutan sama sa parasan, nga atong atimanon, aron ato yun, nga makaon o atong madawat ang mga abot niini og mabahin-bahin sa katawhan. Kunya, dili ta maghinakog, we must not be selfish. Instead, we must welcome anybody who can contribute the growth of the agricultural aspect in our land. Ato gyud nang tagaan og pamaagi aron mulambo gyud ang ato nga komunidad. Importante gyud ni kaayo kay kun dili ni nato buhaton, mga matay gyud ang mga tao. Gani ning COVID-19, lisod man gyud kaayo ron ang atong trabaho. Muna nga mubalik gyud ta sa pagpananom. Mubalik gyud ta nga nining gitawag og agricultural aspect nga kinahanglan gyud nga mananom ta, kinahanglan gyud nga ato gyud nga ibalik gyud ang paghigugma sa basakan. Wala na gyud kayroy nananom sa basakan, wala na kayroy nananom sa mga mais. Tingali mo na ning panahon na tungod kay ang ato nga edukasyon na naman sa gitawag og virtual learning, din wala na physical appearance. Importante gyud kaayo nga kita mobalik sa uma, unya atong paningkamutan nga ato yung panggaon ang ato nga kalibutan nga mao ang gisgutan sa ebanghelyo nga gitawag og parasan. God entrusts the development of this Mother Earth to our leaders. Our leaders must take care of this planet Earth and that they must not be selfish. Importante kaayo nga ang ato nga mga leaders mahigugmaon og andam nga mupaambit dili kay ang ilang huna-hunaon ang ilang kaugalingong interest. Unya atong paningkamutan nga atong higugmaon ang pagpananom, atong higugmaon ang ato nga basakan, atong higugmaon ang mga pagpanagat. We have to go back to the old ways in terms of planting. Pero kung doon ay mga bagong pamaagi, ang punto rin yun ako din ni mao nga mananom yun ta alang sa atong kaayuhan. Unya, sa ato nga pagpananom, atong iampo yun, mag-ampo yun ta, aron panalanginan sa Ginoo. Dito bitaw sa Basilan, doon na may basakan. Unya, sa human galig pananom, pagpananom inighapon, adtuon ako, akong dadan og pan, ang mga nananom, akong pakanon, unya, iniguman, ako silang tawgon, nga mag-ampo mi, nga panalanginan ang basakan. Nya doon na po'y panahon na ito nga miabot ang kukulisap nga ang mga lubi sa tibuok Basilan nga matay. Pero dili pagpanghambog ako yung tawgon gud ang mga katawhan unya akong ingnon sa mong lugar nga mangampo kita sa lugar nga din among giampo na buhi pagyud karon ang mga kalubihan. So we have to pray and then we have to really pray for our leaders aron sila dili mamahimo nga selfish. Instead, they will work for the welfare of everybody. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, nining adlaw nga gigahin kang Mama Mary isip Mother of the Church. Hinaut-unta nga kita mo adto ni Mama Mary nya mo ilah kaniya nga siya tuburan usab sa grasya kay ang iyang pangamuyo paminahon man gyud sa iyang anak. Mao na nga mudangop kita sa Mama Mary ug ato siyang hangyoon
nga muampo kanato tungod kay ang iyang pagampo dunggon manggayod sa iyang anak. Siya ang inahan sa tanan nga gisangpit sa mga misamisnon og birhen sa kuta. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.